Hindi pag-isaaran ko nimo nga imo ko pakasalan. Unya, ngano man ni? Unsa man imong gibuhat kanako? Pasaylo ako. Tungod kay himbalik ang akong hinigugma. Kabalo ka ni anak. Kabalo ka ni anak kung unsa ako ka-loves. Ang akong hinigugma sa high school pa. Munang magkuyon ako akong gisaan nimo nga pakaslanta ka. Joshua, nagsaan ka na ako. Ako nang gibutang permente sa kong unahuna nga pakaslan ko nimo. Pero imong gibuhat ka na ako. Sakit kayo, sakit kayo. Pasaylo ako, Marilyn. Kung saan taman. Dili na ko kaya nga limbungan akong kaugalingon. Nga mag-ubang hangtod sa antod. Pero si Maichin ang ako ang gihigugma. Ang gipit pag-ayos akong kasing-kasing. Pero dapat wala ka nagsaan ka na ko. Grabe na mong pagsaan ka na ko. Sakit kayo sa akong kasing-kasing. Ultimo ang ako mga kinikanan. Naglaom sila nga imo kong pakaslan. Pero unsa imong gibuhat? Pasaylo ako. Pasaylo ako. Ora gini ako makayo. Matag og istorya kanimo. Dili na ko gustong limbungan ta ka. Dili ko gustong limbungan ta ka. Pero unsaon ta man? Hingbalik si Maichin sa akong kinabuhi. Please. Sabton ko nimo. Sabton ko nimo. Dili man tingililisod pa. Sa pagsabot. Nahigugma ko nimo, pero mas higugman ako si Maichin. Tungod kay high school pa mi, anak niya. Sa ato pa, gay mo ako nimong panikibutas. Samtang wala pa siya sa imong kinabuhi. Gay mo ako nimong panikibutas. Bakakon ka. Bakakon ka. Pasensya na. Diha ka na. O, salamat sa tanan-tanan nimong mga love sa kuha. Joshua! Joshua! Ayoko biyahe! Joshua! Imo na akong gipaasa. Imo na akong gipaasa. Magmahay na ka sa katapusan. Magmahay na ka. Oh, di ba giingnan taman ka? Giingnan ta ka sa una pa. Nga ayaw ipul ang imong pagbatian ng tawhana. O nya, unsa na karon? Ma, hindi lang ako gusto nga may kong mapakayon niya, pero grabe niyan. Gibuhat niya na ako, ma. Sakit kayo sa nga tanan. Marlene, anak. Tingali, daghan pa man tingali ang mga lalaki sa kalibutan. Tingali, dili gyud ka mo mo di tadhana sa Ginoo nga magkadayon mong duha. Pero ma, gigog man ako, ma. Gigog man ako pag-ayo si Joshua. Mao lagi. Nahigugma kapag ayon niya. Pero unsaon taman. Wala naman sa mahigugma nimo. Lisod pong ipamugos nimo ang imong kaugalingon, dili ba? Ma, unsay akong buhaton? Kalimtin ng maong tawhana. Una-una, nakasakit ra yung gihatag diha kanimo. Buos sa kalimtin na siya. Ayaw na siyang paghuna-huna. Kasabot ka ba?
ma.